This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Tak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate. Alon. Luha. Alas 9:04, Pebrero 5. Welcome sa lang edisyon sa Maayong Gabi, Tita B. Another night. Laing gabi, gibisero. Another night, laing gabi. Musta mong tanan? Ay, musta? Pila lang kadlaw, Valentine's Day na. Nabay, Valentina. So, ang nagtanaw mo karon sa live, thank you. Salamat kayo kung matagabigin mo gasunod sa live. O ako nagpasalamat ka inyo ning gina-share o gina-inform ang uban nga na ako sa online. Salamat. Kabalo ko nga dili tanan maka-afford og online baya food kaya na uban mahot na sa data. So muna ako dako kay kong pasalamatan lang mga matagabi nga naka-online yun mo tanaw gyud sa live nga gahumanon gyud ang akong 1 hour nga show. Thank you, I love you, muamua chup la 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 la. Thank you. And please paki-follow kung wala pang para gusto mo mag-comment, i-follow akong Bitok University. Program. O sa mga tanan po nga gatan-aw sa akong si tawagan ni sa akong Spotify nga gapaminaw. Okay, gina-upload man ako ni akong podcast sa Spotify. Hello sa tanan og salamat sa pagsuporta kanako. Na uban mo hatag kanako mga dollars ug uban pa. Thank you. Dakong tabang na yun na ang process na mo padulong aning batana. Say hi. There. Shake that booty. Ay, close the door. Kay mo gawas ang aircon. Ay, tiil ang aircon. Sirado kay mugawas ang aircon. Mugawas ang aircon, ay tiil ang aircon. Uman sa isa ka oras sa Dalas G's. Para sa lang edisyon sa tumayong gabi, Tita B, sa ako panggingon. Yaning Friday usay na ako saywa kay sighting balbal mo po ni basta Biernes. I-shoutout sa mga first honor. Hello ko diyan kang Aloha Amor. Kang Kai Hilwa, may gabi kay Vetch Peron sa Talamban, Cebu. Uy, salamat sa mga taga Cebu. Aligre dia siyo. Zemalin ka, hello, may gabi. Erwin Teodoro Jr. May gabi, pa-shoutout ko sa mga tribal boys sa Parol, Camigan Province. Ingo na mo Camigan, oy. Carl Anthony Ronulo. Prince Bong Rivera Matondo. Hello daw sa Team Bilato. Kabastos ba? Team Bilato for sa Asia Phil Incorporated. May Nasala Elboder. Hello dia, pag-greet ko sa akong pamangking nga nag-birthday karon si Daniela Gayle. Ma'am Joy Martinez. Grabe kayo ni si Ma'am Joy. Eh? Have a great evening watching here sa USA morning. Machete Tower. Unsa tong imong gisugba ganina burn? Murag lagmi lagi to. Wala nakakita ka? O sa kadakong yellowfin. Leonelyn Salvacion Asludin. Kurt Kevin Pascasio. Hello. Data ra lagi ni. Lenny Asenas, naka-online na ba ang tanan? Kaya mag-proceed na si Tita. Sa pa ba? Jongjong, Gilano Olivera, Kim Piabrio. Nanalate. Okay, check attendance.
Si Chris Meso sa Blame or Blame. Taga Plaridel, Miss Okilo. Anthony Stanyol nasa Gusa. Halo sa inyong tanan. Pila lang kaadlaw taon. Sana ba, no? Valentine's Day na. Onya, nanabay date ang tanan, ha? Nangandam na ba ang tanan? Basin wala pa. Wala pa. Happy Valentine's Day. Play music. Kumusta mga love life nato tanan diha, ha? Okay ba? Malipayon ba, ha? Valentine's Day na. Ayaw kalimti, magbiramax capsule, ha? Magbiramax. Para pampadugang sa kusog. Hay! Kabalo na ba mo sa diri sa Cagayan de Oro? Sa Cagayan de Oro lang, ang nagitawag nila nga kuan kanang earthquake line, di ba? Si tawag na si term nila na fault. Na-fault ba? Earthquake fault? It's not my fault. Nadia sa barangay Kauswagan. Nasa barangay Kauswagan ang atong earthquake float diha. Float na noon, fault. Fault galing akong gingon. So grabe nga mga linog may tabo diha sa dool ng February 14. So unsa man, hapsay na ba ang tanan? Hapsay na ba ang tanan? Happy na ba ang tanan? Ay, nako. Sana all. Oy, tama ningon ni Kuan, ni Lenny. Naka-shave na ba ang tanan? Naka-shave na ba? Ganahan ko na. Naka-shave na ba ang tanan? Kay Valentine's Day daw. Kung bagong tubo na i-shave na, kay makapula-pula daw na sa Kuan. You're honey, my Valentine. Costillas, Flor de Luna, hello. Ay, fault line. Fault line din tao. Nasa barangay Kauswaga. Mag-date-date ni Kuya sa video call lang kay Nasya sa Jordan. Kalayo ba? Ang atong istoryahan karon. Kung at least kung alam mo hinigugma karon ay swerte mo. Nakaagi ba tanan og kuan? Nakaagi ba tanan og pagka broken hearted? Nakaagi ba tanan tubag ba? Nakaagi ba mo og kanang kasakit sa gugma? Kanang giyon nila ba nga fin? Kana bang fin ba fin? Ang kasakit, nakaagi na ba ang tanan? Kumusta man? Labi na karon kung muingong ka nga grabe mong gugma tapos grabe nga kasakit. Ta nagbulag dayon mo. Naku pa! Anta kong problema ana. Unsaon pag move on. Mo na pinaka kuan dia. Naiban mga tao, dali ra maka-move on, 1 month, move on na. Naiban 2 days, move on na. Naiban 3 days, move on na. Actually, wala yung saktong formula sa pag-move on. Before ko muhatag sa akong mga kuan, ang atos ang question, para lang at least makabalo mo. Tagay daw mig idea, giunsa nimo pag-move on? Storya na to ning moving on, big. Giunsa ninyo? Sige, balikan na to. Katong panahon nga bago pa lang mo nabulagan, katong feeling nimo nga mura di ka mabuhi na mawala siya. Itong mga panahon nga feeling nimo murag may magpakamatay na lang ko. Kay wala ni pulos kay siya nga ko oxygen char. Buhay pa malagi ka karon. Katong mga panahon nga abi yun nimo nga di na ginako kaya nga mawala sa ako. Kay kung mawala sa di ko kabalot sa akong buhat sa akong kinabuhi. Pero eventually, karon malipayo na rin kasi mong love life. Sige daw, balikan nato itong mga panahon. Kay basing natin mga followers o natin mga magtanawan nga video para naman lang makatabang ta sa ila, giunsa nimo pag move on.
So mo na itong kwan sa karon before ko sa akong kwanon niya. Giunsa nimo pag move on, dali. Dream you come and touch me once again. Just keep on dreaming till my Sige, larga. Si Lenny bag-ulan daw. Oo, last year giatay kasakit jud. Onya, giun sa man nimo pag move on, Lenny. Costillas for the Luna, shave asa the pit burn. Galang na ba kung maminaw nimo? Abilo mo yung ka nga ganahan ka magpa-shave na ako. easy to Si Carl Anthony Romulo, mag-jogging na dapat para pahangin. and I pray that Para sa Valentine's Day. Apit lang mo vulcanizing para hangin naman na istorya. Jarwin! I was afraid this time would come. Oy, nagtanaw na akong amigo na ako. Is this kind Akong kulbaking amigo nga si Jarwin Tano. I have Brad! life beside Ano mga gibutang ni Lord Brad? you to Pakishare ning live Brad sa atong batch Brad. my dream Idol ka na ako ni siya. Amigo ka namin. once again. Ano mga gibutang ni Lord galing ron Brad? Till my heart aches end. Muna yung amigo nga small but terrible. Pagamay gamay pero nagpautog. Hoy, teka muna. Happy 10th anniversary sa Support Zebra. Hello sa akong Support Zebra family. Happy 10th anniversary ninyo diyan. Dream of you tonight and dip into my May! Yes, pero life must go on. Ihilak daw sa tago. dreaming till my heart. Ang pinaka-the best nga gipag-move on niya is to love yourself. Balik alindog mission. So gudog exercise, pagamay, pakuan-kuan. Pwede. Si Anika Tita B. Abi na ako, mamatay ko kay mawala siya. Charot. Mas mamatay ko ug wa nay foods. Mao lagi basta makamove on na galing ta no. Magkatawa na lang ta sa atong mga gipambuhat. O sayra ba kay ma-review na to atong mga gipang post sa Facebook. Ta ma-reminding ka lang unsa man ko ano yun nabuang ko ani nabuang. Unsa man yun ya kaluod ani oy. With every Kaluod ani ano man ni oy. I will be strong, I will be faithful, Ro baki. on a new beginning, a reason for living, Diyan lang be. yeah. Tita B. Wanna stand Friendship juday ta lang atong mga kasakit ibuga na kang Tita B. Si Leonel. Si Jongjong Olivera, ang iyang gibuhat, gi-abroad ko kuya, gibiyana kong Philippines. Aron malintan ako siya, naning kamo ko sa akong self. Nagpaka-busy ko hantod nakalimot na ko niya. Oh. Sa bagay, ana nang uban, pag labi na, kung for example mag-uyab mo ta, everyday malabyan ninyo ang mga lugar, ang mga asa dapita nga nang ga-sweet mo, asa tong dapita nga gakuot-kuot mo, ato dapita tong mga lugar nga inyong gapasyalan. Sometimes dugay ka maka-move on kung makita na nimo. Ma-remember nimo ang pain nga diha man gyud mi sa una, diha man gyud ko sa una, diha gyud mi sa kasa, kasagbutan. Diya magikunyagi ko ano, gibali-bali nga murag piniritong tilapia. Anong may anak ba? Diba? So muna makainay ka nga mo, okay mo magyuni o gani mo magyuni o. So muna ang uban, para makalimot, para new ano. So tama na lang gingon nga, kanalabi yung sabon na nakon. Sige na lang, biyanana na ako, biyanana. Mag-move on na lang kung matulang ko sa lain lugar nga way nakailan ako. right before you. All that you need will surely come. Ana tirada dia. Ha?
So tama na imong gibuhat, nag-abroad ka, ana. Shoutout ko, Bern, birthday sa akong partner, Ugma, 27th birthday. Jason Bailo, thanks, Bern, love you. Asa mo siya nag-love you sa iyang partner o sa ako? James, Tito! Para maka-move on, o dali Tita B, magpa-shave sa lain. Hello, ang topic for today kay shave. Jill work mo, dila dia kan Jill. May gabing Lenny Asenas, actually wala pa jud naka-move on. Mo na nagtanong ko sa imong live basin makakuha ko sa imong idea. Sa bagay. Automatic boss Lodi. Di ako Norway. Agagay. Grabe, spokening dollar naman ka na Jarwin. Norway naman ka karon. Big time naman ka eh. Ayaw kalimtiw pangalan ako, magbutang ka sa Balikbayan box ba? Or muhapit ka din sa Cagayan de Oro, ana. Alam ka na nakin, alam ka na nakin. Bisa ibe ko kalimti dire. Nag-classmate ba yun sa una. Bern, I love ka sa akong partner. Pag-read ko Tita Bern. Talagsar ako may English, Joe, ha? Say, Joe. Tinood na jud ni, ha? Just forget about the past. Look onward to the future. Keep busy with other things. Wow. Pahiran sa nakuha kong ilong. Hindi kayo mong topic ba kayo nakita dyan taka sa una pag-move on. Hoy! Asagod ko na kayo pag-move on, God. Tagay ra na, Bern. Okay lang kung video, si putol-putol. Good evening, Tita B. Shout out ko sa akong igagawan to garong wala pa dyan pong move on. Please tambagi, Tita B. Diri ka maminaw dam para makamove on kang papang. Thank you, Tita B. Pag-greet. Happy birthday sa iya ni Paminaw. Happy na February 14. Kung ang usa ka tao, paminaw mo, kung ang usa ka tao, dili maka-move on, ang indication na medyo attached pagyug ka sa usa ka butang emotionally. Which is normal. Ayaw pa kunaw na nga abnormal ka, ha? So, dili pagali ka move on sa usa ka butang, sa usa ka tao. Meaning to say, attached pagyapon ka sa maong butang or sa maong tao emotionally. Muna ang pangutana, unsa ka pag-move on? In order to move on, English, moro po to. Sa tinadalay lang, kailangan nimo balikan ang tanan o kailangan nimo dawaton ang kamatuoran, ang realidad nga naitabo nga wala na mo. Pero dili na siya mahitabo overnight, ha. Wala nga na nga karong adlaw nagbulag ko pagkaugma dayon maka-move on ako. Wala nga na, ha. Wala Ginoo ko. Wala overnight. Wala po'y ingon na kanang after 3 days. Wala sakto nga formula sa move on. Wala ingon nga 1 week, 2 weeks, 1 month. Wala. Sa tinodan na ilang, wala. Ginoo ko ninyo. Abi mo sa gininyo nga automatic ra. Wala overnight. Hinahinay na siya. Mura na ka nang nalulong ka sa droga tapos magparehab ka. Walay nagparehab nga grabe droga karon pagkaugma na rehab na dayon. So dili nga na. So kailangan lang yun dawato na ang kamatuoran, ang changes. Or dapat dawato na nimo nga nanay bag-o nga coming. O kailangan na gani mo biyaan tanan-tanan. Sakit man, pero you have
To, kana bang, ang mga labhonon, tanggal ang mga labhonon, ibutang na sa labhanan. Kailangan ingana na. Sometimes manggod mo nang maglisod ka o move on because masabtan sad because you're not yet ready. Sometimes matulala pa ka, magunahuna pa ka nga murag as in bulag na mi, bro na pa in denial ba? Sometimes kung dili magaling in denial, nagdahom paghihapon ka, nga ba pa man basit ay magbalik pa mo. Ayaw katawi. So mga tita Bey, kita kami kung nag-laptop. Ayaw katawi, sakit ba ya? Oh, sorry. Again, you're not ready. Una-una ni mo nga basin pa man, magbalik pa mo. Napakay hopes. Usahay ra ba? Labi nag-gaatang pa ka. Usahay kay bisag tanan na lang butang tagani mong meaning. Nag-post lang galing siya something, mga quote-quote, abi din ni mong ikaw to yung ipadungog-dungog. Yan na lang siya, I miss someone. Oh my God, ako na yun ni ba? Na-miss yun ko niya. Oh my God, ako na yun ni. Nag-post lang galing siya nga, oh my God, gusto ko mukaon og mais. Ikaw din magunan, oh my God, na-miss yun ko niya. Kay kanang mais mo ba yan namong favorite kauno basta kami dua. Oh my God, namingaw ko niya. Gimingaw siya na ako. Na ikaw rin kabutag meaning. Uy. Nagpicture siya, nag-selfie, nabuta siya hashtag wish you were here. Okay, gino ko nagdahom na sa kaway ka, ako yun niyo. Gusto doon niya nga wish, gusto gini makapagbalik, mag-ibay na, oh my God. Ana ra ba no? Bata galing tao tanga gadahom, no? Tanan na lang gini, assume na to. Tapos nalay mag-play og song, yung team song. Oh my God, nag-sign si Lord. O gituyo ginya nga mapadungog ni sa ako. Murag magbalik pag yun mi ay. Mo na diha. Mo na naganuban di maka-move on. Kay syempre kanag yung dako nga kuan nga nagdahom pa. Sa bagay naman sa giingana napoy mga tao nga mga paasa pod, napoy mga tao nga kanang ganan po sila makita nga ikaw gaburgaantos nga gadahom. Mo nang makabuisit yun ang gamito ng word nga cool off. Mga chustimel. Lagi susunod lang. Alam ba mga lucky diya o ba mga kuha na gamito ng word na kanang linya nga cool off lang ta? Kabalo mo na nga para sa kuha ka ng cool off. Actually, nakipagbulag gihapon na. Pero gusto lang nga tanaw ng word nga cool off para lang di sa kamutira sa lain ba sa pagpatat sa lain sa pagpanguya ba. Nasa ko'y gitistingan lain din kasog palpak ni balik na din ko sa imo O mo na meaning ng cool off. Gidipinsa ka daan bura ka gibutang sa baggage counter nga biyaan sa taka. Pero di ka pwede kuwaon sa lain ha, balikan ra ta ka. Talawon sana ako ni tilawan sana ako ni pikas kung lami ba kung way lami balikan ta ka pero kung lami ni hasta la vista baby. Zemalin Kas Durog Hilak taga-adlaw Tita Bern. Unya nakarealize ko nakapoy-kapoy kong hilak din na busy sa work unya hinahinay na rin ako nalimtan ako siya. Unsa man ako internet oy. Pasaylo ako, naputol ang internet. Ambot bagyo na ni ba? Kakapoy ba ng sitag bayad og 50 Mbps? Persig kaputol. Nawala na po akong viewers. Naputol na po. Pandamay ni kalakiyan niyo. Ay. Woli, pasada ta burn mingaw na ko nimo sa radyo. Naanak ko sa home radio karon. Home radio matag alas 7 sa 7 to 8. Mo na siya.
Okay, anyway, pasensya na. Huwag mo giniklaro ni Parasat HD. From time to time, nga ni may tabog yun, putol, balik, kung sa baniuy. Ay, titabi na minon sa karon akong agaw, grabe akong katawa kay Moral Naigo. Shoutout si Tabi, shoutout na lang po akong uyab nga si R. Campos. Balag dili mi makita sa Feb 14, basta love each other. Thank you sa pagbasa, Tita B. I couldn't touch you. Yes, Tita B, sakit kayo, dugay kayo ko ka-move on kay nakakita siya og kapuli na ako after niya, giboros, sakit pa sa buot, pero gilingaw-lingaw na lang ako ang kaugalingon sa ako ang mga friends. You Ala, oy. the reason, the seasons of my life. Kaluoy ba? I wish Akong balikon again. Sa ako panggingon mo nang usay di ka ka-move on tungod kay nagdahom pa ka. so Nagunona pa ka nga basin day ba pa man magbalik mo. Mga punyeta sa nga mga paasa mo lagi na. So mo nang ikaw nagdahom pod. Pero ibutang nato pila na lang kabulan pila ka wala nagyon nag-move on na siya. in my heart, Sometimes ang usa ka rason anong in the silence of the night. mao nga di ka maka-move on tungod feeling nimo burag dili pa ka ready to face the world nga wala na siya sa imong kiliran. Oh. In my dreams, you are Oh. Mo na yung mga dahilan usahay nganong dili ka maka-move on nganong di mo ko maka-move on ani oy. Kaya na mo kay feeling mo na diha sobra ra kay ka saling nga naa siya perminti sa imong kiliran. Karon nga wala na siya, murag na kay feeling nga murag dili ko ready mo ato mga ning kalibutan na nga wala siya sa akong kiliran. Charmos ginamon. Mao ba? Di ka ready nga makita. Mura na kay gusto nga mga achieve na mga butang nga duger ta ninyong pangarap duha nga mo inyong buhaton but this time to wala na siya. Murag feeling nimo murag useless na ang tanan. Oh. it's given me the strength. Cesar, Mabilog, Pasqua, Halo. Pasensya na putol na ganina. So mo na yung problema. Burn Kamo, yun sa ninyo pag-move on. Come on, sige daw. Paki-share. Naka-feel mo og pain, nasakitan mo. Yun sa nimo pag-move on. Nayuban, gusto nila nga manguyab dayon og balik. Kanang pagbulag, manguyab dayon daw para makalimot. Sometimes, makatabang ba na kay siyempre mawala imong focus sa iya. But ang luoy diya, katong imong gisulod nga relasyon. Kay kapoy ka na musulog kang relasyon, nagpag-uyab-uyab ng kabara sa burag panimalos lang. O para moral lang kang mag-move on. So meaning to say, dili ka sure anang imong gikuan, na himo nimo siyang dula-dulaan. Wag ganon! Edus da. O si Lito Loren Lozano og darling. Si Kimpi naraban pinakalabis buhaton mao jud niya akong gibuhat. Una dili nimo sa suluhon. I-share sa imong mga close friends. Usapod pasayloa siya kay maunay pinakanindot nga form sa gugma aron ibalik og madawat ang kalinaw ug kalipay. Ha? Saan ko nung kuno kalipay? Shoutout ko Joe na po. So, sige mag-Joe. Tita, lagi tita. Kelvin akong bugoy nga kapaminaw po. Dili ko karelate og move on kay ako ang gipili. Pak! Bugera. Di ikaw na. Di wow. Sana all mo'y pilion. Sa mga wala gipili. Alam mo, sometime natay kaila nga nabulagan tungod kay naisayop. Tapos isulod na po sa lang relasyon. Tapos
Mo gyapon nang iyang gibuhat no nabulagan na pud. Mo na yung mga taong alami duklon. Every time galing nga for example, gikan mo sa grabe nga relationship, grabe nga kuha nga nagbulag mo, dapat mag-learn mo. Inyo isang maraybi, asa man ko, saan ako nagkamali? O sa dito akong anak ba? Wait, ay tama. May ka. Tama mo dito ang sayop, yung anak. Para kung makabalo mo sa iyong sayop, o di na ninyo trohon, di na mo magbalik-balik. Si Ramp, for me, imo i-let go ang tao nga gipili nga biyaan ka. Giilisan ka sa isa pa ka bulang kay sa isa ka tuig ninyong pag-uban, Tagalog space para sa iyahang kalipay. Usahay, dali ra kay pagsulti no minta nga best, kung love gini mo best, i-let go na siya best. Ihatag iyang kalipay. Sayon ra kay na sa isulti. Or lisod biyag yun kaya nabuhaton sa tinudanay lang. Labi na kung ikaw pang nagtinarong, ikaw pang gibinuangan. Pandamay ng kalakiha ba? Again, dili solusyon ang pagpanguyab diretso ha. Mag-uyab-uyab din paguman, pag-uyab din ko ba, kaya naka-uyab man siya. Baro bitog balo. Nang arboy de ha, nang-uyab din ka, pwes, mang-uyab sa ko dire. Nabuang na, so pagtunin mo ano dire. Dili pwede na. Dili na tubag nga kuan. Kay uban. Nagpatira na rin sa uban. Di ay ha, nagtira na ka sa uban. Pwes, dire magpatira pa ko sa uban. Da. Para makamove on ako dire, magpatira ko sa uban. Magod na good. Kamu ba? Romel Auman. Pag human og bulag, pangita og kadate pagkaugma. Ang ton makauyab na sagka. Timan nilang ang mga lesson ato na relasyon. Don't beg for love. Wow! Charot chanijo. Love is like the sun that lights up my whole world. Tama. Inside, Tama yun ni Jenny Lynn. Sayon kay wala man siya nakauyab. love is like Kakarut. May gabi ni mo diya. Pag umanog bulag, pangitaw ka di. Tama mo na siya. Well, dili man kailangan po moingong ka nga mag-uyab na yan. Tama, pwede na date. Pwede yan. Pwede mo mag-date, getting to know each other. Ana. Pwede po, if you're a girl, pwede po ka moingon nga. For example, you're not yet ready. Pwede po ni mo inon na lalaki nga, be honest ba? Nga sige, sugtunta ka. Pero to be honest, pag ko totally naka-move on, ingani pa ko, then pwede ka mo yung please help me para maka-move on ko. O pwede sana. At least honest ka sa iya nga sa first pa lang yung relasyon pagsugod nga ikaw dili pa nga na fully recovered nga 100%. Para ang lalaki di po to siya mag-expect nga na. Ikaw po lalaki nga giingnan po ka nga ingani pa ko pag ko yung na totally naka-move on na. Di ayaw po pag may mahay diretso. Paningkamot po dong maayong siya or kuan na, mahimo kang at least ikaw ang shoulder to cry on. Kung for example, kamo po ng mga boyfriend or dili pa boyfriend, abangers. Kato mga gaabang, gahulat lang nga magbulag sila. Kung kamo mga abangers, tapos nagbulag sila sa imo una ni dagan, ayaw pag take advantage ha? Narabay ubang nga, take advantage dayon, tapang uyaban dayon, kabulo ka, drigi ka sa kuha, may pakadri, dito ka pa sa gino, ikaw kay may ka duklon ha. Kabalo ka nga gikan sa kasakit, mo take for granted po dayon ka, ayaw! Pirmiro, paminaw lang sa saya ha. Bisag kabalo ka nga, in love na kay ka, murag happy na kay ka, oh my God, yes, nagbulag na sila, pero ayaw, ipakita kunwari nga guol ka, ipakita kunwari nga, concern ka, tayo mo na inon siya nga, ikabala ka, magbalik palagi gihapon mo. Ikaw pa mismo maghatag-hatag og hopes, ha? Dili kay abangers ka diya. Mag-take advantage dayon ka, may kusion ni mong kilid, ha? Dili nga na, wag ganon.
Sakit man para sa kuha pero dili tangay mo gukod sa tao na nibiya nimo kay mapandol pa lang. Wrapped in faith. Makidate sa mama o sa papa. It's not That's the time with your... Alam mo, well, kung close mo sa imong mga parents, ako as a parent, hopefully nga na ako mga kids, naging kasong they're broken-hearted. Instead of their friends, ako sila magpagawa silang gibati. Para ako din shotgunon ang lalaki. Dapat nga na ang mga parents, borag tayo ang best friend. But sometimes po noon, ang mga parents mo yung unang sultian kay hadlock sila. the stars. Jadi sila yung nga naka-close. Mo na diaron. Could wish on them all. So, again, sa mga abangan, mga ayun, diretso nyo panguyabi. Paminaw lang mo siya ha, shoulder to cry on mo. Hindi mo na siya, be a friend lang muna. Sa ngalan nga mauban sa mo, mga pi mo, maglaglaag mo, mato mo somewhere, o dako na siyang puntos. Ayaw pag take advantage. Nagbulag sila kagahapon, tapos ikaw salo na yun. In your eyes, Danely Yemi, nakarelate daw siya. light to guide Giyonsa ninyo pag move on. Sige daw. me, lost without you. Giyonsa ninyo. All that my heart could ever want. Giyonsa ninyo pag move on after a grabing pag You could give me mo nang uban makatabang yan ang for example na kay skills na kay grupo diya muna sayaw-sayaw from the sky. punta ka muna sa mga organization ana wag magpa-lonely ayaw pag lonely ayaw pag anang pag solo flight Greatest gift of never ayaw din man ng druga ha ayaw mo anang pag droga hindi mo nga wani pulos ni kalibutan na may pamagdruga hoy paghilo mo diya ha everything. nagpray ko na kaya ko ito og nagpatuloy ko sa akong dancing organization katong napa ko sa Hong Kong og nag-appeal pa ko sports like volleyball team during weekend lang sa weekdays banat sa work ayon dakong tabang ng keep busy magpaka-busy kaysa magmukmuk diha kamo food mga friends nga giduulan for example giduulan mo kay nagbulag sila abot lahi-lahi ra pa po ni lahi ning mga lalaki kung lalaki ang mosumbong mo yun na okay ra na part inom lang ta part okay ra lagi mo part lahi man ning mga babae baro man ning kulto kung ang babae mo sulti best na see I told you daan ko palagi kanag yung lakiha sa permiro pa lang yun manyakis yung nagnaw chickboy kayo na tanawa see I told you gay na nataka sa sugod pala nagkuta man mong samot ha It's the greatest gift of all. nagpa-advise sa mga barkada na single pero maayo lagi na sila mo tambang Gift of bisag mga way uyab naman ang uban may motambag sa kaugalingon pudi kat may motambag sa lain pero dili makatambag sa self mo na diya tama nang gingon nila keep busy giyon sa nimo pag move on dream of being again ako ngotrohon to see. dawato ng kamatuoran Hope I'll be your love, be everything. accept the fact I love you. na wala na mo. Pero again, ang pag-move on, walay overnight. Dini may tabo overnight, dini may tabo nga kuan. Walay perfect formula nga mo yung after 3 months or 6 months maka-move on na dayon ka. A reason to live Sometimes di ka maka-move on kay dili pa ka ready. Nagdaong pagyapon ka nga basing magbalik mo. with you on Or hadlok ka mo atubang sa kalibutan, mo atubang sa inyong future nga wala na sa imong kiliran kay naanad ka nga nasa pirmi sa una. Oh. until the sky. Normal ra nang masakitan ka, normal ra nang muhila ka kung kahilakon ka. Ihilak na ipagawas tanan. Stars are shining. Normal ra na siya bayuta ka. Ipagawas na imong kuan imong mga kalagot ug kuan dia. Okay ra na. Tears of joy for all the pleasure. Kung iyong ka nga 3 months naman titabi pag mo ka mo buon, okay ra na. Ngayuban tuig. And protection Again, ang pinaka-best sana is magpaka-busy. in lonely. Kung kaya nga for example,
For example, office mate nimo or sa school. So every time mo to ka school, makita nimo ang mga lugar kung asa mo dito mo ga date. Kung kung asa mo dapit, di mo dapit sa kanang lamisa sa cafeteria, di mo perminti maghungit-hungit. Mo nang usan na sa mga sakit kayo. Pero as much as possible, likay lang sana. Ayaw iloom, talk about it. Ipagawat na sa mga friends. Iyaw-yaw na sa mga friends, ayaw na iloom. Dili na tinod ng gingon nga 3 months rule. Dili na tinod. Ganon talaga. Denny Lee, Von Labio. Oy, si Bon. Brad! Oy, Jarwin, napo isa na to kamigo, si Bon Labio. Brad, pwede na ko doolan, Brad. Akong shoulder ready na mabasa sa iyang hilak. Ay, kanay mong beauty, Brad. Sus, ambot lang, Brad. Dagang yun kayo mga willing, Brad. O sa'yo mong gusto, Brad, ka ng senior high, single mom, or slightly used? Kani si Denny Lee Yemi, kani si Bon Labio. Kulba, mistiso, kani nga tao, mistiso. Habulin ng mga ibay. Di lang ko sure kung dako ba ni. Di po ko sure kung gahi ba. Maulang, mo na idakong pangutana. Musta ka niya, brother? Naginawat ko nga okay pa ka niya, Bona. So, dili na tinod ng 3 months rule, ha? Taon-dangin na sige. I-delete na lang folder sa cellphone. Katuin yung mga pictures, sa ka-folder, i-delete na. Munang ka mo mag-picture-picture kayo mo sa imong uyab, ibutang raso sa folder. Para pag-delete, dali ra pag-delete. Di na ni mo isa-isahon pa. O, i-delete na. Si Paul, tita! Ako 8 years na ko sa una, pag move on ako, uban with friends, barkada, inom gamay, pero dili jud sa yon. Kay kung gugmaan jud ka, kadumdum man jud kasi mo higda at tinoon. Sa makinom jud kasi mo paghigda. Kanag yung malibang ka. Mo ginay makita nimo. Dili ka diretso ka tulog. O pag makadungog kag love song, makadumdum na pud ka. Dawato lang jud tita na wala na jud. Kung napalang tablitas ana baligya para malimtan ni mo diretso titabi. Nipalit na ko. Wow. Oh, disappoint. Ganun talaga. Dabi, tita, imo example og imo na uyab ka uban sa work. Yan sa man pag move on mo resign lugar ka nga mag-work nimo. As much as possible, kung sakit kayo yun, kung pwede nimo makaya mo resign, ma-resign ka. Pero kung importante nimo ang trabaho, wag kay choice. Siguro i-disalign na imo mga lamisa diha. Mag-change ang office, pag-change og decoration. Pang-delete na natanan or panghalabay na mga picture nyo na. Pag-otro og decorate sa mga opisina. Na-delete na nako kaso na-save sa iCloud. Nakita na ako pag-open ganina. I-delete na ang folder, problema na gyapon sa iCloud, nakita gyapon. Shout out daw kay Jarwin, Brad. Mo gini kong mga classmates sa elementary, mga bugoy. Pilyong Prinsipe, anaon din na ha. Maghimo kong album, ilahi na ako ilahi na ako ang mga laki. Hoy! Dalira ang pag-move on, Tita Bern. Never mind, forget the past. O kakantahan pa lang na og mga rock para maka-headbang na. Muna uban, magsamot ka lisod kay amot pa sa kong broken hearted ka ganahan. Di kasi paminaw mga love song. Magsigyo kag emote, mag-anana. Hi Marie, salamat.
Salamat sa imong pagtanaw. Ay nako. Ang atong istoryahan karon giyon sa nimo pag move on. Daw tabi ikaw gusto na mag move on pero imong dughan siya pagyapon. Muna ang giingon lagi nga dili pagyapon ka ready. Ang una-huna ra sa na lang wala man gi 100% nimo yung kang malimtan nimo siya. Di na gina sa malimtan, mutatak na gina siya. Kana mo yung kang kalimtan na ako na di na kanang yung nga kalimtan di na malimtan. Napagid gyapon na magpabilin pagyud gyapon na ana inyong mga memories. Kay kung hard disk pa ni gi-format na ni. Format A:/S/V. Kabalo pa ba na? Kung pwede pa lang, no? Eh, wala mang yun. Masokista man na Tita Bern. Sakit na gani. Unya, minaw pag love songs. Christine, wala pa ko ka-move on nun saon man ni oy. Kaya mo yan, Christine Joy. Normal ra na. Kanang gabot-boto ninyo sa mga TikTok, kana pwede ra man po na. Kung mo na'y makalimot ka jud sa inyong mga problema, pwede ra po. Kung kana inyong paglaglaang, okay ra po. Anything. Pero again, walay overnight. Walay naitabo nga nag-move on, nagbulag karon pagkaugma move on dayon. Kasi pagtuon ninyo ana. Ha? Yeah, okay lang yan. Ganun talaga. Jennifer! Abi na kung absent ka, naman day ka di ay. Da, kahasol jud kaladyaw, Bernoy. Kay kalisod kaladyaw makamove on sa ija. Asa ato katong kauban ako? Nag-uyab din mo. Ay Jennifer, nag-ujab day gajud ka mo. Giyon sa ako pag move on, siguro time heals all wounds, good Sir Bern. Dili nimo mamalayan na okay na. Let it hurt and heal. Bisi-bisi na lang. Kaya nauso ko ng mga bike-bike o bike-bike na lang, ana, bisi-bisi. Ang pag-move on, dili na o tingkayo ng pas nga nangagi o mag-foods na lang per me. Si Jules, ang pride titabi mo ay makapatay sa relasyon. Saan nga pride katong sabon? Kalami sa music. Giunsa nimo pag move on. Muna itong giistoryahan karon. And labi na karon pag yun nga dagang kay nagbulag to ning pandemic. Samok pag yun ning pandamay nga pandemic oy. Nayuban wa naanad mo long distance relationship mo nang pagkatong pag lockdown naka long distance relationship na rin sila mo nang medyo aksyon kabalaka. So ang uban ana. So mo nang ang uban nagmanya tapos gusto nila adtuan dito kay lahiram gitong adtuan. Problema di pun makaadto kay lockdown. So mo nay nakapait diha. So again, kung kamo ang gibulagan, walay overnight nga solution. Keep busy, stress tuloy sa mga friends, laglaag, kung namoy hobbies, mag-TikTok, halat sige mag-TikTok, luto-luto, ana, pwede nga na. Pero again, walay ingon na malimta na, ginagyapon, so makapost ka kajot, mulingkod ka sa bawl, sa pag-utong nimo. Pag-utong nimo, agay ito ara, oh. Ganun dumanapon nimo siya. So, it's normal.
And walay ingon nga 3 months, 4 months, 5 months, walay nga na. Walay nga na nga klase nga rule. Depende ra gina sa imo ha. Depende ra gina sa tao kung unsa ha. So ganun lang. Mangita o kalingawan para dali ra maka-move on kay may pagbuhi sa isda kay busy jud basta dagan na timanon. Pwede i-release dito sa mga pet na langgam, isda, iro. Pwede. Makatuwa man puntaan ng imo music Bernoy, makadumduman sa ta sa ija. Tanex! Nagmahal, nasaktan, nag-move on, nagdruga. Hoy! Natukhang na noon. Karon na na sa lumbia pandamay. Muna'y nakasakit. Ano man ang gapanguyab naman ko ngapit naman las 10? Tomorrow, ay sayo kay ko tomorrow di ay kay matumi sa Alubihid ang iladong balsa. Among i-experience. Salamat sa pag-imbitar ka nako diya sa Alubihid para i-experience ang balsa. So atangin ninyo na sa akong mga video sa akong paglaglaag diya sa Alubihid. So gwapo ilang gibuhat karon, at least kanang balsa exclusive ra kamo. So way masagol. So akong i-try kung makuan ba. Tita Bird, pwede 7 days a week imong show kay makawala ka sa lonesome. Karon pala ako nakita imong show kaya ambot nawala man ang notification nako sa imong page. Mao ka. Or na something aning Facebook nga pugson yung ka nga mag-boost. Negosyante sa ning Facebook lagi. Sa una dali ra man kaayo. Paki-share na lang. Taga-asa man day ka, oy, Jeneline. Salamat kung nahimo ko nimong pawala sa kuan kamingaw. Randy ang uban mag-suicide. Hoy! Ayaw sa mo ng punto nga mag-suicide. Di naman po siya ang lalaki aning kalibutan. Ang tinon nga naka-move on kuya, ano makaisgot ka sa iyang ngalan nga wa nay sakit kana. Kanang katawan na lang nimo ang imong mga gipambuhat tungod sa una kana. Pwede na siya. Si Paul, Tita Bird, so kung napay ang mga pictures sa imong cellphone, wala pa lugar ka move on na. Dili man akong pasabot. Kung naka sa stage nga di ka maka-move on, posible na usa na sa mga rason nga pre na napay po sa imong cellphone, masige po kag tan-aw. Pero kung ikaw naka-move on na ka, og okay na mo na sa cellphone na, then okay ra pug go. Makatabang makana. Basta di naman ka magsakit imong dugan pag makita nimo sa picture mo, pakahata mo smile naman lang ka bisag tuog kabalo na ka nga minyo na siya or na sa ilain. Di ra man ka madami, di ra man ka maghilaka, di okay ra. Problema nagsikag store ana din matagtanaw nimo. Naguba na po nimo mga nagulang po. Oh, di patay na sa ganyan. So dili pwede. Pero wani mo gidelete pero karon mo tanaw ka mo smile na lang ka magkatawa na lang kasi yung gipambuha ana. O di okay ra. Watching while running sa treadmill. Cool ba kayo? Yeah. Ay, naputol na po akong internet. Pandamay ni. Hello dia, Marie Sumiso. Gadagandagan sa treadmill. While kapamina. Oy, salamat. Nada sa Michigan, USA. Sa tanan mga UFO na noon. Sa tanan mga OFW nga nagtanaw diha, ay lang gid ko ninyo kalimti ha. Sa inyong mga balikbayan box ug inyong padala diri ha. Bago sa unsa ka may para ni Katita B, salamat mo dawat gyud ko ana. Salamat kay sa inyo ha. Sakit kay mulit go pero masakit pag maghandom pa ka. Shout out sa mga single mom. Ayay. Bon, lami kayo ng single mom bon kay way samo kay istorya. Di pre sa mga senior high, ang senior high kami yung kagayog text mo text yun. May nang single mom kami yung kagayog text di yun mo text. Oh, I couldn't hold you, though I wish I really Si Jeneline
Just Hinay akong ambot ba niya akong internet diri mo na mawala-wala ko tungod na sa kanya akong Parasat HD nag 50 Mbps na gyud ko para you're tuloy-tuloy wa mangyapon palpak mangyapon. Gitiksan ko technician nga muanhi gipaasar ako wa man di muanhi. give me So ang pagsulba na akong internet eh. Tapos mahinay gyud sa diri second floor. away. You're breaking Ay, alas 10 na, 1 hour na. Paspas kayo, no? Sa uban pa na akong mga shows, akong uban na akong mga podcast, nasa Spotify, paki-search na lang ang Bitok-Bitok University Podcast. Supportahin din ko, ha? Salamat kayo. O katong mga Instagram diha, napugod dito akong stories sa Instagram. Salamat kayo. O sa Bitok-Bitok University fan page, paki-share ni sa uban yung mga kaubang Bisaya, i-share. Kasi na mo yung mga kailang mga Bisaya, diba, i-share, ipalike sa ko ang fan page. Para mas maingganyo pa ko sighatag o mga pampagood vibes, mga panghilas-hilas, pero pampagood vibes lang good. Hindi lang ko maninoon. my life, Salamat kayo sa inyo, ha? everything. And please, igna silang i-share ang akong fan page sa Bitok-Bitok University. I love you guys. 10:02 na, dagan salamat. See you Monday. Bye! This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Tak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate.